Kini akong itudlo karon mga classmate simple tips ni siya. Bahin ni sa mga spacing sa stirrup mga classmate. Diri sa beam. Kung makasimbol tagkabilya sa beam mga classmate, magsugod kita 5 katag 5 cm. Dayon 5 katag 10 cm. Then mo rest din tag 15 cm. Diri sa tunga. Then ato ibalik dito sa pikas ng poste mga classmate. Katong 5 katag 5 cm. Dayon 10 cm. Akin mga classmate, simple tips lang siya. Pero importante gyud ang pagkabilya sa beam. Pareha rin magkabilya data sa poste mga classmate. Dito sa pundasyon o sa liog sa beam. Mao gyud po siya ang arrange. Pareho gyud po niya ang pag-arrange. Diri mga classmate, dili na to isa ipatong nga diretso. Atos yung bawgon nga 90 degree. At tanan mga classmate, basta maigo sa saposte. Atong isang bawgon nga naka 90 degree. Dili nito sa editso. Ang pagplastar ito sa stirrups mga classmate, dili nito iganid ang iyong mga sumpay. Ato sa ipuli-puli. Oh, nakapuli-puli siya. Katong mga bago pa nga mga mason carpenter, nila po ko gamay nga tips sa inyo mga classmate. Di rakot ba akong video. Salamat. Thank you.